Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 7 bersikulo 11 ngadto sa 17. Unya wala madugay miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, mao gayoy pagula sa mga tao aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babae, "Ayaw paghilak." Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagiyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, "Dong, bangon!" Mibangon ang batan-on nga patay na unta ug misulti. Ug gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok og nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, "Usa ka gamhanang propeta ang ania uban kanato. Ang Dios mipadayag sa pagtagad sa iyang katawhan." Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.